maso ha? Oh, kabalo kung wala ko'y karapatan nga makuha ning maso. Pero na ko'y karapatan sa imo. Yara lang naong nimo. Karon lang ka. Yeah! Ako si Wonder Woman! Dili magkunin ako yatag ba? Di ko ni musugton. Ako na niya. Ay, dili day ha. Karon lang ka. Yeah! Ambi na akong maso ba? Dili pa na mahuhok! Isay gahit dire! Dali! Kaya magtruta! Karon kaya samot ako kagay kaya na ang maso ni Wonder Woman! Nailog na dyan ako! Wala na dyan makapugong sa kuha kakusgan! Asa na ka to si Wonder Woman? Wala na nagpagkita! Sukad na nakuha na ako ni! Kagahapon! Hapit dyan siya na maiguani ba? May gani kaya nakalikay, nakasibat! Kaya kung wala! Impas si Wonder Woman oy! Makuha dyan siya ba? Asa ka tong bayana karon? O dili lang lagi siya gwapa? Dili na ko pakitaon ba? Kay balukong diri man jud pandulog sa sapa. Kay agianan man jud niya kay maligo man siguro na siya diri ah. Kung dili manguha siguro ng prutas, kung dili gipangita na siguro ko ato ba. Pangitaon jud ako to siya kay iuli pabiyaran ko niya ang maso. Kay basig dili na inuong ko sugton nato niya bakit kawat ako yang maso. Pagtuo siguro niya di ko kadawog ani ang maso ba atik-atik ra kay niya gapon. Karon pangitaon ako siya bi. Yeah! Yeah! Wow, kalami aning prutasa oy. Sakto kay gigutom pud ko. Lagot kay si Hukbay, abi na kung dili siya kadaog sa akong maso, bagikawat yun niya akong maso. Hapit pagid ko naigo sa maso gapon, may gani nakasibat ko. Kailangan dili jud kong pulupig sa iyaha kay mas kusgan pagid ko sa iyaha. Yeah! Wonder Woman! Where na yo? Pakita na sa kuha! Murag diri jud ang dapitang humot kayo. Si Wonder Woman na jud di ba? Yeah! Ako siya! Uy, kumara! Oy, tuwara! Oh, aking prinsesa! Niya na di ka diri ha? Hello, Wonder Woman! I'm here! Uy, Huk, naalagi ka dire. Siyempre, gipangitati ka kay gimingaw din ko nimo. Hapit ba akong may gugapon na? Alangan, wala magkukapugong gabon. Ingani man ko ni masukosyok, basta dagdaw ko ni siya. Mas mugay, ba jud? Kung wala pa ako nakalikay gapon sa maso, na ikaw nagyod ko. Kung saan taman God, dili man ko na ako makontrol akong kaugalingon. May gani kay wala ka na ego. Nagproblema na ba ako? Sige jud ko gunauna sa imo ang Wonder Woman. Una-una, nabala ka pa ka sa kuha nga kalaban ng ganita. Unya Wonder Woman, apa ko'y pag-asa nimo? Asa ka lang, kapangag nimo nya payat pagyud. Ay okay naman ko ng pangag Wonder Woman. May lista namang gyapon nag-ipon sa kabaw. Bisan pag alis na nagngipon sa kabaw mo, samot jud kag kamaot. Nya unsa pa may gipaabot nimo diri ayaw jud kog surang-surang ha? Ay magawas gani na akong puwersa aw. Bantay lang yun ka. Uy, Wonder Woman, ayaw na kung kasuko sa kuhan. Iadto ko diri para sa yauli na ko ni sa imo. Kay kabalo dyan ko sa imo, gamitonon kay ni. Oh, kabalo man di ka nga gamitonon ako na. Yang anong gikawat man nimo na akong maso. Wonder Woman, patawad bi. Dili na lagi kong mangunay sa imo ha. O, naraman Wonder Woman, dili na lagi kong mangaway sa imo ha. Uyab na tabi, mag-uyab na good. Mag-uyab lang gyapon, kabaga lang yun nimog nawong. Ambi na akong maso, bi. Lain na ni mo Wonder Woman, ay. Dili na ko niyatag sa imong maso. Kung dili ko ni mo sugtan. Ambi na ba? Ikaw ha? Wala kay karapatan nga kuha nimo akong maso ha? Oh, kabalo kung wala ko'y karapatan nga makuha ning maso. Pero na ko'y karapatan sa imo. Yara lang naong nimo. Karon lang ka. Yeah! Ako si Wonder Woman! Hala, nasuko na si Wonder Woman. Ambi na akong maso. Kung dili gani mo gihatag, mugawas jud niya akong pwersa ron. Dili magkunin ako yatag ba? Di ko ni mo sugton. Ako na niya. Ay dili day ha, karon lang ka. Yeah! Hala. Ambi na akong maso ba?
Gahi jud ka hukba. Karon kay makita jud nimo unsa akong abilidad. Yeah! Ala, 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 ala! Agaya! Unya, mao ni tagam nimo no. Iuli nimong maso dili. Dili lagi ka! Ay dili gihapon ha. Karon lang ka. Yeah!